O, kato mahilig diha nga manglag karong weekend. Ano kami sugyot nga dapit alang karinyo. Deo sa kalugar sa Bukirang Bahin sa Nagmay Sugbo nga haom gyud sa imong tinguha nga makapahuay gikan sa trapiko o sa trabaho. Kauban ang inyong pamilya, ingon man mga higala, inyong masinati ang katahom sa kinaiyahan. Mamahimo kayong bisitahon kining among nakaplagan nga lugar. Busa, tara na, manlaag ta, pinaagi ni ining report. Gibisita gayod sa pipila ka mahiligong mulaag kining lugar sa Bukirang Bahin dinhi sa Sugbo tungod sa iyang kabugnaw. Gawas nga makarelax ug maanindot nga view sa dapit. May mga naninda na usab og mga kanunon. Ang nakanindot kay sagad sa gipamaligya dinhi mga pagkaon sa bukid. Naay mga dagko nga klase sa nangka nga pwedeng mapalit ang mataghiwa sa barato nga presyo. Naay sweet corn nga tag 25 pesos matag usa, pwedeng nilungag o gisugba. May ginanggang o sinugbang saging. Pwede usab magkilaw og unod sa lubi. Apan kung Pinoy meal gayud ang imong ganahan, may tindahan nga mamaligya usab og kanunon ug sudan nga naay nagkalain-laing putahe. Sama sa linat ang baboy, guso, adobo, isda ug sinabawng manok Bisaya. Lami. May cafe usab dinhi. May mga prutas nga pwedeng i-shake. Naay mga payag-payag nga pwedeng pasilungan kon mangaon. Gani naabdan pa namo kining usa ka pamilya nga happy-happy lang nga naniud to sa dapit. Hawan dako kay lugar ba? Yeah. Ngayon sila ang pamilya ang kaon mi. Sa mga ganahan mag-stargazing kun gabi, may libreng hapin nga ilang ihatag. This place gives a manggod ka ng tranquil kay siya. You can come here for work, you can come here to study, you can come here with friends just to hang out. Pwede laghan to check activities na pwede nimo mabuhat din eh. Uban ni Lian Singkulan o Cleophar Lumayag, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.